Ilabas mo. Ay, atong isulod. Ilabas na. Lubos-lubosin mo na ha. Ilabas mo na. Dili kinahanglan anan ikuan, isulod jud nato. Isulod pati barangay, pati purok. Ay, tanan sa ako isulod. Di ko gusto, kapitan ray mong isulod. Ay, iapil atong kadawad. Oo. Iapil na tibuok ko ang opisyalis sa imong barangay. Isulod tanan ha. Kaya di mo doon sa tanaan. Ay, kayahon, kayabag. Ay, kina. Sa ato, apa ka nang imuhang ko anday sudlanan, day, usa ka barangay, day, day. Oh, wala, sa. Ano na, nulabas? Ah, hawanan ko ni Ona, kayang hapon ha, magdungog taw niyang hapon ha. Ay, Ay, mga, sa mga bungol, magdungog dun mo. Oh, way labot ng mga bungol. Ay. Ayaw po siya kay magduga. Ay.